Daghan ba kamo og nakuha nga isda? Wa gyud. Bisan panudan, wa mi nakuha. Andres, Pedro, Nakaila ka na mo. kuyog kamo kanako. Kay sugod niining adlaw. Tudluan ko kamo sa pagpanagat og tao. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN Radyo mo nationwide. Mudalit kaninyo nining lahi nga sugilanon nga atong gipaom atol ni ining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Nganong ikaw pa? I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see. Ale! Ale! Abli! Lise! Kaduga ba na kabli? Para! Nana! Di ano ka, ma? Agay. Ako rin ang abli ni Papa, ma. Oy, ayaw, Renz. Ako ra, kay muulbo na sang kasukuan ng papa kun makakita siya nimo. Hala! Papuntahan, ma. Suo ko! Hoy mga paluway! Asa mo? Ganuwa ko ninyo ablihi! Ha? Naabli na. Dako pa man gani ka yung pagkaabli kay giayo ni mong sikad ang sira. Ayaw pagsubi-subi niya, ha? Simplang kang buanga ka. Ayaw ha? Ayaw yun. Doktor ka buanga ka. Diin ka man. Huwag ka man din mag-abli na ako. Nagmaniho ka pa si Mulaki. Ayaw kong unhi ha? Amin ko ni mo pa. Punyeta! Di ba giignante ka? Nga ayaw nagpakita na ako din isbay? Ha? Balik ka! Doon ka ni! Ano? Lupe! Unsaon ni mo nga akong anak ha? Unsaon ni mo imong anak? Ngano imo magisag pa si mama pa? Tungod kay Bogo siya. Kapilat na nagkaina nga ayaw ko padunggang nga moingon kang anak ko ng batignaong. Kay wami kaliwat ka batignaong. Kay baog ka na. Kagwapo na ako. Aron imong ipangkon nga ako ng anak. Ha? Imo yung ipanghimakak. Yatong dito ko mo trabaho sa layo. Nagmaniho sa kas pagtilawg laing laki. Kulas. O kanang tawhana. Mo'y bunga sa imong pagkakundatan ko ang gula ka. Ha? Ginoo ko! Kasakit sa akong naong. Kay uwaw! Ah, Sayon na lagi minimo din ha? Karon ka! Dagan pa! Dagan! Kinapalitog sundan si Mama! Dagan pa! Ayaw, ma! Ma, ayaw! Buhi ko! Buhi ko kay sinisyahan ko ng way uwaw nga tao! Ma, ayaw! Patyon! Takam! Balik na rin mananap! Balik! Dili na gyud siya magkatunog bining baya bisag kanusa! Dili na!
magsinulog to skulas. Kay kana pa'y dili na siya maproblema kay ikaw na gud mismo. Ikaw na mismo miabog niya. Aron adto na yun noon siya mapundo sa bay sa iyang babay. Ana man na. Ikaw mo'y sigihan niyag tulisok. Butangan kayo niyag sa aron pagtabon sa iyang binuhatan. Iya kang giunahan para mugawas siyang limpyo. Bisag ang tinuod, nasunog nas kayo sa impyerno ang iyang kalag. Gaba na sa tingali din ako. Tungod sa akong pagsupak-supak sa akong mga ginikanan. Wa magyud unta to magustuhin nila ni mama ug papa ang hudas nga dako. Kay matod pa nila, klaro kuno kayo nga sak-an ka na ugan ra ko adto. Kung magpahinaya ko, kay bisyuso lagi kuno kaayo. Gawas nga sumusukol pa kuno katiguangan. Pero ambot pa. Nga pag yung mahimo magyong buta ang tao nga mahigugma, oy. Oh, Hain si Mama Dong. Tuwa sa luyo, ate. Sige o gilak. Mabigan niya agwa ko kakita. Nibaw ko. Gimingaw to siya ni Papa. Aw, kaayo oy. Bisag kita og daog na siya maayo atong amahan na. In love pagkit kihapon siya. Ay, di san masabot ni si Mama oy. Pangaon na tate na, kay gigutom na ko. Tawag si Mama daan ito sa kwarto. O pasudlan na las kusina. Aron inigabot na ako, gi ka mo palit og linatan. Iya man ginang paborito. Mga na dayon ta. Sige. Ma, adto na kuno ta sa kusina, ma. Aron inig-abot ni ate, gikan nagpalit yung paborito nga sudan, mga una dayon ta. Ma. Mama. Ito na ma, mga una kuno ta, ingon to si ate. Nagpalit ra ba to siya paborito ni mo? Nato, magyapon ni siya. Uy, mawa pa biya kay kaon na. Dali na, ma. Ma. Uy, ma. Hain naman mo, oy. Ingnas Mama, dali na mo kay taas ng adlaw. O, wa patay pamahaw. Ma. Ate, dali ragod ate. Ngano ba? Dali ragod dayon. Kay, wag yun mulihog si mama. Unsa? Ma. Ma, ngano man ka? Ma. Ngano man na si Renz? Huwag yun siya mamata, ate. Bisag yun sa nakupukaw. Irog. Ma? Ma? Ma. Ma! Ma, pagmata, Ma! Ma! Tabang! Ma. Oy! Tanong niya ka. Gusto ko ni mo sa pagtultol din eh. akong giubanan pre. Mauna. Kay importante ang tuyo anak. Importante ang tuyo anang imong anak. Mao mahimo bag imo unang tindugan diha aron magkaistorya mo si Sande.
Ay, sa kusamo ka ninyo, kay dili ko gusto nga mabaraw na hinoon ang akong swerte. Tua sa ospital si Mari, pare. Gusto may labot ako, pre. Di ba ko doktor? Tabangi mi pa. Kay wa mi kwarta. Takuma ng baba ni mo. Pansakan ko na ng pizza ron. Bahalag mo kaging itong inahan mo. Ayaw ko gasula. Kay kasukaon ako niya. Ganong ingon man ka anak pa. Hilom! Usa may sasa kong inaan nga imong magsang gibinuangan. Bana ka! Maong imong katungod ang pagsalbar niya kay naasya sa lisod na kahintang karon. Tara sa ospital pa! Abisag kaduyot lang si mama. Buisit ka! Pildi na inuo ko! Ikaw ba? Ayaw, pre, ha? Ayaw, pre, ha? Oh, sige! Ayaw, pre, ayaw. Sige, kulatahan ko! Patsya ko aron pasalamatan ta ka! Kay makapahuway na unya ko sa sigig paminaw sa mga bako sa akong inahan! Ayaw kong tamay buwanga ka! Buisit ka! Ganong ikaw pa may nahimo na mong amahan! Usa! Nagmahay gyud kog nako! Kung nganong ikaw pa! Sandi, Inday, dali na. Ako'y manghitag paagi. Tana. Atong balikan tong imong inahan sa ospital. Renz? Renz? Ganong di amang kadini sa gawas? Imong kibiyaan si Mama Dong? Muna si Mama, ti. Unsa, Renz? Patay na si Mama. Renz! Dali na dong. Kaya tingalig malate ka. Renz! Hain pa maning bata ah. Ma? Waunda ka mo biya, ma. Mag-graduate ako sa high school. Tungod sa paningkamot ni Ate Cindy, ma. Kuyo kong tatanon, ma. Para ikaw ang musabit sa akong mga medal. Dong? Dong. Ayaw kilaki ang imong kalaukan. Mas happy pa unta ko ron, tay, kung ba na to si Mama. Ato unyang ihalad niya ang imong medalya. Para malipay siya. Kay birthday ba yan ni Mama karon? Nalimot ka? Bakit? Umagisag ka no sa ate. Di ko malimot sa birthday ni Mama. Sa atong buhutan na, Mama.
Mo nga gikan sa graduation, te. Mula ko sa tasmenteryo, ha? No may tiguwa nga naghahad og presko kayong buwak sa lubong ni mama, te. Daghan ko ang nagmahal ni Mama. Tana, mulawas na ta. Tinuod gid lang ingon nga naay karma. Tungod sa akong kangilan. Wagi ko palabiyas sa Ginoo. Yaraday ko gipaila sa kadako sa saga kung nahimo diya ninyo. Akong pamilya. Ug labaw sa tanan. Di mo kyud mismo. Akong gisaaran nga akong unungan. Sa kasakit o kalipay. Pero akong gipakyas. Tungod kay nagpada ako sa tinta. Karon niya nagpaabot na lang kus mamahimong ihukom sa Ginoo. Tungudan ni delikado nga mitakboy na ako. Di mahimo na akong ikamatay. Pero kung itugot lang sa Ginoo nga maangkon ako ang laing higayon, aron ako mabakoy ang tanan akong kasalanan diha imo sa ato mga anak. Ako kisaan. Ihalan ako ang tipok na akong kinabuhi. Balik sa samagan sa Diyos. Paselo ako para aron yatag sa Diyos na ako ang paselo. Tabangin sa kukhangyo sa Ginoo. Aron paseloon sa ko sa ato mga anak. Tabangin ko. Dugay naman tekang di pa sa iyo pa. Prince, anak. Oh, Salamat. Shadi. Kay giila mo na ang ako mangod nga imong anak. Paselo ang buot-buot kong duaw nining lubong sa inyong inahan, ha? Gusto lang ako nga sa nabiling adlaw sa akong kinabuhi. Ako mapapati sa inyong inahan ang dako lang kong pagbaso. Sa tota na akong pinuhatan. Ayaw mo kablaga. Dili ako matugay. Mubiyara ko. Mubiyara ko niya ng pagbiya sa walang yung pagbalik. Aron dili na gid mo makakita. Dili way ayon ninyong kamahal. Salamat sa gayon. Aron ko paingon. Mara, happy birthday. Pasalo ako. Pasalo ako. Mga anak. Ayaw ko niyong laksa. May sakit ko. Matakdat mo. Auli sa ato. Kay mahal ka na mo. Oo,
nahimo kang dautan sud sa usa ka higayon. Pero amo paghihapon kang papa. Mao nga hatagay mighigayon aron alkaran ka. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty. Og dinhi mga higala natapos ang itong sugilanon nga itong gituyo pagpaom atol ni ining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Nganong ikaw pa? Kining mga sugilanon sinuwat ni Monique Di Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minyusa. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Glenn Caring. Apat sa dili pa kami higpit nga manamilit kaninyo, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi na itong sugilanon. Sa papel ni Kulas, Randy Padayo Suson. Renz, Aldwin Nacorda. Chandy, Miss I. Ingrid Verturaso. Mara, Martis Parba Alboris. Iko, Uji Kumpok Rakasa. Sangan sa RMN Production Center, kining ubos yung alagad sa kanginan, Ricky Porsuelo Garing. Manamilit umingon, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Ang Diyos magauban kanato. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you with the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, Number 1 sa